So wala na sa diri nga dako, I just hope nga dili ni mahimo nga typhoon. Okay, today is February 5, 2022, 1 o'clock and 53 minutes. Sa ato makita karon murag ning unos, nahadlok na sa taini kon mohimo na po ning bagyo. Una nga di na lang gyud ta maglakaw-lakaw ang panahon ha. Basin pa man dunay mga manglupad nga sinton kay wa pa maayo pagka martilyo, wa pa maayo paglansang. Una nga di lang kita maglakaw-lakaw sa pagkakaroon laban ni akong terrace karon kay bawo gyud sa ni pag lansang ni Agaw Mario wala pa niya maayo fasin, so murag dihay ning tingog sa akong atok basin og simba ko umulupan na umakaigo mga mananap o labi na ang mga tao. So karon naganginhangin ang among dapit diri nga murag nahadlok na sa gamiton kay ningit-ngit ang kalibutan. Ya dura may ingon nga mulan po na po ang bagyo. Walang gyud ako kay bawas so nag-uwa na ana unya dunay gamay nga hangin. So in time like this murag hadlok na pud kaayo. Hindi sa kaayo nga balikan na pud ka ini bagyo man sa bagyo ulit. Nga para magyud ka recover ang uban. Wala pa mahuman og atok. So ni ako diri atbang sa akong extension nga room. Unya basin brown out na po ni pila na pud ka adlaw mag brown out. Na mawala nga sa kita og internet. Mao na nga mag kuan lang ta magbantay-bantay lang gud ta sa palibot. Sabi ni karon nga maraming unos na po sa gawas. Again, today is February 5, 2022. Time is 1 o'clock and 55 minutes in the afternoon. So, nit-nit ang palibot karon o mikusog-kusog na ang uwan. Unya dunay hangin. Magbingan tayong kita kung kay ang yuta sa pagkaroon humok pa unya basi mag-landslide. Labi itong dapit sa Del Monte, Sudlon, Tagong-Tagong o yun sa Puti, sa Mahayag. Unya usab ang atong mga flooded barangays kanang Kayakay na po, Pambaol, Progreso o Kabatang sab ang Untaga. Mga na binantayan kita labi na kayo kusog-kusog na ang uwan basil o mulanit na usab. So ato makita ang dahon sa kahoy nga maupay pagka recover sa lang mga dahon murag ko ando. So among tumong tarong palisa mo tumisa bungkam kun kay mo attend mi sa mong mass kay kami mga ta among choir sa Isidula Dordur Choir apan amot lang o madayon bani kun kay kusog-kusog gyud ang ulan. Mao na nga amo lang paaboton kun kay ang mass magsugod og alas 4 sa hapon. And just this moment ala 1:57 pa. So masin umutuwak pa ni o makangatod yun mi din sa Putlongkam kay among kakuan usab nga mukanta kami sa maong misa o ang mukanta mo ang San Isidro Labrador Choir. So basin nung napaabot na ron ang mga members, paabot lang yun ka o mutuwak ang uwan kay murag kusog-kusog ra bagyod ang uwan ana niya isod na po. So ni aging Sabado wa gyud mi makaadto tungod kay ang amo sa nasakyanan walay kuan madaot ang iyang brake, so wala gyud mi kangadto. Kanya karon na usab siguro dili na pud mi kangadto tungod kay kusog-kusog gyud ang ulan. Before sa ulan diha giunos. So ampo lang ta sa kanunay nga kini dili ni himong bagyo kung dili usa lang ka low pressure
balitaan na nagapit diri sa Alicia Bohol. Ano ko kay kung sa nidangatan ini dining pop up sa akong cellphone regarding super typhoon nga mulan po walang dito kapas pagtuslok kung unsa to nga kanang kuan balita or news. Pero na hangin na usab diri sa ato sa lungsod sa Alicia. So mo ni update karon sa atong weather karong adlaw nga may hangin o kusog-kusog sa ang ulan. So just hope nga dili ni mahimo typhoon. Kay murag napubya na ni ining typhoon kay dako kuhi kadaot ang nahimo ni Udet nga ang among mga atok diri gipamukasan unya wa para bagyod maka-recover ang akong atok diri na afta na unta na repair na pero according to agaw Mario unya na ko niya mayuhon og lansang kundo na na kuryente kay iyang iredit mo na ako lang untang gusto nga iya gyud untang alansangan sa Andre Naneres. So ako nahadlok dito ini nga gahangin-hangin na usab. So dili lalim nga asundan tag usa ka bagyo tungod kay madaot gyud ang atong mga itong kinahanglan sa tubig, sa kuryente o sa internet connectivity. Yani ang karon ng function mora gyud ang smart tungod kay ang globe nagkawa-wa usab gani ang smart muwa mayong ranggit kay mobalik og dali. Okay, so kusog-kusog gyud ang ulan. Magyan tayo kita libay na sa mga landslide area sa diri sa Puti, Mahayag, Delmonte, Sudlon, Kagong-Kagong o sa mga flooded area sa Napo, Kayakay, Cambaol, Progreso, Untaga o Batang. O na mga flooded area. So, mga para bagyo atong pagka-recover. So, mayo gani ka na tap ng amo kuryente diri. Kanya basin o mag-burn out na po ni kay kusog-kusog yun ang ulan. Okay. So, more updates sa akong video regarding sa panahon for my FB friends. Thank you for watching. Please, kung wa pa maka-subscribe, subscribe my YouTube channel. And, of course, click the notification bell for some updates of my videos. Again, thanks for watching. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.